kining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Diyos ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo, 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa, please turn with me to Mark chapter 10 verses 28 to 31. Apan sa dili pa, once again akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Senior. Mark chapter 10 verse 28 to 31. Ang giingon dinhi, unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon o inahan o amahan o mga anak o mga uma, tungod kanako og tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia, makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga uma, bisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon, apan daghan sa nahiuna karon maulahi ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna. May the Lord bless the proclamation of His word today. Sa verse 17, mga kaigsuunan, sa Mark chapter 6, gisugda nato ang sugilanon mahitungod sa usa ka dato ug batan-on nga pangulo. Tanang gihisgutan dinhi sa verse 31, nagabase sa konteksto sa istorya ni adtong or sugilano ni adtong batan-on nga dato nga pangulo. Sa verse 21, gisugo ni Kristo kadtong batan-una nga biyaan niya ang tanan, talikda niya ang tanan, ang tanang mga Dios-Dios sa iyang kasing-kasing, mga idols of his heart, aron musunod kaniya. Mo kini ang tubag sa ebanghelyo nga gisugo sa atong Ginoong Hesukristo sa matag usa ka nato. Maghinulsol kita, ang but pasabot sa paghinulsol, talikdan ang sala ug musunod kang Kristo. Kung kita musunod kang Kristo, ang but ipasabot ni ana, giila nato siya ingon nga atong Dios ug manluluwas. Isip manluluwas, atong gituuhan ang kamatayon ni Hesukristo ug ang iyang pagkamatarong, ang iyang dugo, ingon nga igo na aron sa pagtabon sa tanan natong mga kasalanan. Pero isip Dios, kay dili raman manluluwa si Kristo, but He is also the Lord. Isip Dios, kita nagpasakop kaniya sa iyang pagbulutan, ingon nga Dios ug hari. Now, katong batan-on nga lalaki, nga pangulo, nga dato kayo, dili siya buot nga talikdan ang iyang kahakog, ang iyang sala, ug mitalikod hinuon siya kang Jesus nga nagmasubanon. And once again, si Kristo lamang ug ang iyang mga tinunan ang nahabilin ni adtong dapita ug gikuha ni Kristo ang kahigayunan aron sa pagtudlo sa iyang mga tinunan mahitungod sa kinaiyahan sa gingharian sa Dios. Ang giingon sa Mark chapter 10 verse 23, milingi si Jesus sa iyang mga tinunan ug miingon kanila, lisod gayod alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nasyak ang mga tinunan ni Kristo, mga kaigsuunan. Matud pa sa verse 26, nahibulong pag-ayo niini ang mga tinunan ug nangutana sila kang Jesus, kun mao kana kinsa raman diay ang maluwas. Gumikan kay ilang gi hunahuna ug duro ang mga kalidad ni adtong batan-on nga lalaki nga pangulo nga dato kayo
ug nakakonklud sila nga kun dili maluwas katong tawhana, then walay bisag kinsa nga maluwas. Ang tubag ni Kristo sa verse 27, mitanaw si Jesus kanila ug mitubag, dili kini mahimo sa tawo, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayod sa Dios. And once again, mibungat si Pedro, miistorya si Pedro, gumikan kay wala pa maundang ang iyang hunahuna sa nadunggan niya sa verse 21. Ang giingon ni Jesus sa verse 21, gihunahunaan kadto ug duro ni Pedro, usara kabutang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang bahandi sa langit. Unya, balik nganhi ug sunod kanako. Gisugo ni Kristo kadtong maong dato nga batan-on nga pangulo nga talikdan ang tanan aron musunod kang Kristo. So, gihunahuna dayon ni Pedro ang iyang kinabuhi ug ang kinabuhi sa kauban niya nga mga apostoles, gumikan kay ilang gibiyaan ang tanan aron sa pagsunod kang Kristo. Ang giingon ni Pedro sa verse 28, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Girecord ni Matthew ang mas detalyado nga statement ni Peter, mga kaigsuunan. Ginoo among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo unsa may among mapaabot. Subot masayra ni Pedro, mga kaigsuunan, kun unsa ang ganti nga ilang mapaabot gumikan kay gitalikda nila ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Again, ang hunahuna ni Pedro na connect sa giingon ni Kristo sa dato nga batan-on nga pangulo sa verse 21 nga lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang bahandi sa langit. So unsa man gayud ang ganti sa tanan nga mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, ang tubag ni Kristo nabahin sa duha, mga kaigsuunan. Ang ganti nato duha ka matang. Ganti ni ining kalibutana, ni ining kinabuhia, o ganti sa umaabot sa pikas nga kinabuhi sa eternidad. Ang giingon diri sa verse 30, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. So dunay ganti niining kinabuhia. Unsa man, makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak ug mga uma, bisan tuod og lutuson siya ug sa umaabot. So ang ganti na bahin sa duha, niining kinabuhia ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Now, niadtong miaging simana, mga kaigsuunan, dito kita nag-focus sa unang matang niining kinabuhia. Adunay ganti nga atong madawat niining kinabuhia, ug atong gipasabot nga dili literal. Wala nagtudlo si Kristo nga madato ang tanan niyang mga tinunan. That's not what it means. So, mahimong balika nato ang mensahe ni adtong miaging simana, mga kaigsuunan. Ang atong ganti nga madawat niining kinabuhia, mas labaw pa kaysa tanan natong gitalikdan. Hundredfold ang kapuli sa tanan natong gitalikdan kun musunod kita kang Kristo. Ug ang pinakaganti nato, mga kaigsuunan, si Kristo mismo. Ug tinuod gayud kini, gibuhat ni Kristo ang tawo aron ato siyang isipon nga bahandi. Genesis chapter 15 verse 1, ang giingon dinhi, human niini nakakita si Abram ug pananawon ug nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya, ayaw kahadlok Abram, ako ang imong panalipod, hatagan ko ikaw dako kaayong ganti. Now si Kristo ang pinakadakong bahandi, pinakadakong ganti nga atong nadawat. Ug ang pinakadakong ganti, mga kaigsuunan, mao ang atong pagkahiusa diha kang Kristo. Ug nakigambit kita sa tanang mga butang diha kaniya. Nakigambit kita sa iyang mga pag-antos, ang giingon sa verse 30, uban sa mga paglutos. Busa ang testimonyo ni Pablo sa Philippians 3:10-11, paminawa ninyo, mga kaigsuunan, ang tinguha ko lamang mao nga mailako si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw, makaambit sa iyang mga pag-antos ug mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon uban sa paglaom nga banhawon usab unta ako. Well, originally, nahuman na unta ang atong mensahe sa unang matang sa ganti, mga kaigsuunan. After all, si Kristo mao ang Alpha
ug ang Omega, ug si Kristo mao ang suma total sa tanang mga butang, ug siya ang atong pinakadako nga ganti. Pero doon na pa'y uban nga mga butang nga na-enjoy sa mga Christians niining kalibutana, niining kinabuhia, isip resulta sa atong pagkahiusa kang Kristo. So, sumpaya nato ang atong mensahe mahitungod sa ganti nga atong madawat niining kinabuhia kung atong gitalikdan ang tanan aron sa pagsunod kang Kristo. Ug mga kahigalaan, ang description sa atong mensahe karon ang makasabot niini ang mga tinuod lamang gayod nga Kristohanon. Kadtong naghinulsol sa ilang sala, kadtong mitalikod sa kalibutan ug misunod kang Kristo, sila ra ang makarelate niini nga message. Busa ikaw higala kung wala ka pa kang Kristo. Hinaot nga tandugon ka sa Ginoo niining taknaa aron makita nimo ang kalainan sa tinuod nga nagasunod kang Kristo ug sa nagasunod sa kalibutan. So aduna pay uban nga mga gante nga atong ma-enjoy niining kalibutana isip Kristohanon. Unang gante mga kaigsuunan, ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu gihatag sa Dios kanato isip garantiya sa atong mapanunod nga kabdangan sa umaabot. 2 Corinthians chapter 1 verse 21 and 22 ang giingon dinhi. Ang Dios gayod ang naghatag kanatog kasiguruhan diha kang Kristo. Ang Dios mao gayod ang nagpili kanato ug gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na ug gihatagan kita niya sa Espiritu Santo. So ang Espiritu gihatag sa Dios kanato isip gasa dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pagsalig. Ang mga Christians ra ang makarelate niini. Ang balaang espiritu nagapanglihok sa atong kasing-kasing ugunahuna ug nagahatag kanato og kalinaw ug kalipay taliwala sa mga kalisod niining kalibutana. 2 Corinthians chapter 5 verse 4 ang giingon dinhi. Samtang nagpuyo pa kita niining yutanong puloyanan, nagagulo kita kay nabugatan sa alantuson, tinuod na dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutanong lawas kundili buot kitang masuluban sa langitnong lawas aron ang may kamatayon lamyon sa kinabuhi. Ang balaang espiritu mao ang nakigistorya sa atong kasing-kasing kanunay nagapahinumdom kanato mahitungod sa paglaom nato sa umaabot. The Holy Spirit testifies of our adoption. Ang balaang espiritu mao ang nagsaksi sa atong espiritu nga kita gisagup na sa panimalay sa Dios o giisip na niyang mga anak. Galacia kapitulo 4 versikulo 6 ang giingon dinhi, aron sa pagpailang nga kamu iyang mga anak. Paminawa ninyo, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak. Nganhi sa atong kasing-kasing ang espiritu nga nagtuaw, amahan ko. So ikaw ug ako igsuon diha kang Kristo. Nakasabot kita nga ang balaang espiritu gihatag sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Mao na hinungdan nganong nakasiguro kita nga kita gisagop sa panimalay sa Dios. Ang balaang espiritu gihatag sa Dios isip gasa aron sa pagpalig-on sa iglesia. Ang balaang espiritu mao ang nagapanglihok sa atong kinabuhi aron kita maka lakaw isip nga balaan or magkinabuhi nga balaan atubangan sa Dios aron kita magkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan. Mga kaigsuunan, sumala sa bunga sa balaang espiritu sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi, apan ang espiritu naghatag sa gugma kalipay kalinaw pailob kaluoy kaayo pagka matinudanon pagka mapaubsanon ug pagka mapinugnganon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. So ang balaang espiritu, in other words, mao ang nagapreserbar kanato ug nagasustinar kanato niining kinabuhia. Siya ang nagabantay kanato, walay makabulag kanato gikan kang Kristo gumikan kay nagpanglihok ang balaang espiritu. Ikaduhang gasa nga atong ma-enjoy niining kinabuhia mao ang pulong sa Dios. Gihatag sa Ginoo kanato ang iyang pulong isip gasa nga mao'y atong pahimangno niining kalibutana. Psalm chapter 119 verse 162 ang giingon dinhi, pagkabulahan ko tungod sa imong mga saad.
sama kabulahan ni adtong nakakaplag og dakong bahandi. Nagmaya ako sa imong pulong sama sa pagmaya sa tawo nga nakakaplag og dakong bahandi. Nakuha nato mga kaigsoonan. The Bible is the chief means of grace. Aron kita mutubo diha sa pagkabalaan. Aron kita mutubo sa atong pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo. Psalm chapter 119 verse 9 hangtod sa 11. Ang giingon dinhi. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magmaputli ang iyang kinabuhi. Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Sa tibuok kong kasing-kasing nag-alagad ako kanimo. Ayaw itugot nga makalapas ako sa imong mga sugo. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Bukadto ang ikaduhang gasa, ikatulo. Ang ikatulong ganti nga atong masinatian ining kinabuhi mao ang gasa sa pag-ampo mga kaigsoonan. Gihatagan kita sa Ginoo og pribilehiyo nga makaduol sa iyang trono sa grasya aron makakaplag kita og paghupay og kalinaw samtang nasinatian nato ang mga alantuson niining kinabuhi. Mo'y hinungdan nga ang mga Christians mainampuon gayod, dili memorize ang ilang pag-ampo, dili kaning gibasa nga gibalik-balik. Ang ilang kasing-kasing nagapanglihok ang balang espiritu mao nga makahibalo silang muampo gumikan kay nagbarog sila sa saad sa Ginoo. Again, ang tinuod lamang nga mga Christians ang makarelate niini mga kaigsoonan. Pilipos kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7. Ang giingon dinhi, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayua sa Dios ang iniyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ikaupat nga ganti nga ang mga Christians lamang ang makarelate aduna kitay paglaom sa kinabuhing dayon. Ang giingon sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 2. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. So giunsa ta paghimong matarong atubangan sa Dios? Pinaagi sa pagtuo. Pagtuo kang Kristo lamang. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayod kita sa himaya sa Dios. So adunay paglaom ang tinuod nga mga magtutuo ni Kristo nga makaambit sa himaya sa Dios. Romans chapter 15 verse 13 ang giingon dinhi, ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So adunay kalinaw ug adunay contentment sa usa ka Kristohanon hangtod sa iyang kamatayon mga kaigsuonan. Unang Korinto 15:58 ang giingon dinhi, busa mga minahal kong kaigsuonan tindog kamo nga ligon ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Praise God mga kaigsoonan. Ang giingon ni William Gornal, ang kinabuhi daw usa ka higayon sa pagtrabaho ug ang kamatayon mao ang pagdawat sa ganti sa atong mga gipangabudlaya niining kalibutana. Mao nga kung ang kamatayon magsingabot ang atong konsensya, bisan pa og gibinuangan ni Satanas og gipabalik-balik niya kanato ang atong mga kapakiyasan sa unang mga panahon mga kaigsoonan, aduna gihapon kitay kalipay og kalinaw gumikan kay mudaog gayod ang grasya sa Ginoo ang iyang gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo alang kanato. Adunay kasiguruhan nga ang gisugdan sa Ginoo kanato nga maayong buhat pagkatapuso niya kini hangtod
sa pagbalik ni Kristo. So sa takna sa atong kamatayon, dili kita mutan-aw sa atong gibuhat o sa atong accomplishment, mutan-aw kita sa gibuhat ni Kristo tungod ug alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako ug atua ni adto ang atong paglaom. Ikalima nga ganti nga ma-enjoy nato niining kinabuhia samtang nagpaabot kita sa ikaduhang matang sa ganti ang kinabuhing dayon, mao kining mahimayaon nga panimalay, a glorious family. Gihatagan kita sa Ginoo panimalay, ang panimalay sa Dios. Mark chapter 10 verse 29 to 30, mao kini ang giingon ni Kristo, miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon, o inahan o amahan o mga anak o mga uma tungod kanako og tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga uma, bisan tuod og lutuson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Dili kini literal. Daghang mga kulto nga nagsulti niini nga ibaligya daw ang tanan. That's not literal. Ang buti pasabot niini nga kung kining mga butanga mahimong babag sa atong pagsunod sa Ginoo, andam kitang mutalikod kanila kay atong gipili ang Ginoo. Dili but pasabot mga kaigsuunan nga necessary gayod nga talikda nato ang atong ginikanan. Aron kita mahimong Kristohanon, unsa man ang mga Kristohanon, dili dai mutahod sa mga ginikanan. Sipyat nga interpretation sa Bible, mga kaigsoonan, mao nga magbantay kita sa mga nakasinati og paglutos gikan sa ilang pamilya, gumikan kay nahimo silang Kristohanon, adunay gipuli ang Ginoo kanila. Mas daghang mga kaigsoonan diha kang Kristo, mas dako pa nga panimalay. 1 Corinthians chapter 12 verse 26 to 27. Kung ang usa ka bahin sa lawas magantos, ang ubang bahin magantos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa kamong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin niini. Tinuod yun na sa sulod sa iglesia. Magtinabangay ang mga kaigsuunan. Nakita nato kini nga in action dinhi sa Salitran Covenant Bible Church, mga kaigsuunan, sa grasya sa Ginoo nagtinabangay. So, dako nga panimalay sa Dios. Increase in family. Philippians chapter 4 verse 1. Busa mga minahal og hinandom kung kaigsuunan. Grabe no? Do na gay tamis kayo nga pakigdait. Kalipay og garbo ko paglig-on kamo diha sa Ginoo. Ang katapusang gante nga atong masinatian ining kinabuhi mao ang gante sa pagkakontento. Ang tao nga dili makontento, wa ginay kalinaw. Walay kalinaw. Pero ang tanang mga katawhan sa Ginoo, bisag unsa ang ilang kahimtang, magpasalamat sila sa Dios. Adunay kalipay ug kalinaw. Contentment goes beyond this world. Colossians chapter 3 verse 1 to 4. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguha ang mga butang nga atua sa langit diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahuna ang mga butang langit nun. Dili ang yutanon kay namatay na kamuog ang inyong kinabuhi na tago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug muambit sa iyang himbaya. Grabe no, kontento niining kalibutana. Philippians chapter 4 verse 11 to 13. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. Nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawad-on ug sa kahamugaway. Nakatunan ko ang mga pagatubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, sa kakusog ug sa kagutom ug sa kahamugaway ug sa kawad-on. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Nakuha nato mga kaigsuunan, ug ang katapusang gante nga atong masinatian ni ining kalibutana mao ang galamiton kita or mahimo kitang galamiton diha sa parasan sa atong Ginoo. Matthew chapter 25 verse 21. Miingon ang iyang agalon, maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa dyutay, pialan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay.
1 Timothy chapter 3 verse 13, ug katong maayo sa ilang pag-alagad makaangkon og dungog ug makahimo sa pagsulti nga maisugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo. Kining mga wonderful blessings nga atong gihisgutan, dili kini masinatian sa mga wala kang Kristo. Sa mga wala nakaila sa atong Ginoo, this is something that only true believers in the Lord Jesus Christ can relate. The blessing of the Holy Spirit, the blessing of the Word of God, mga kaigsoonan, ang panalangin sa paglaom sa kinabuhing dayon, ang panalangin sa panimalay sa Dios, family of God, ang panalangin sa pagkakontento ug ang panalangin nga nahimo kitang galamiton diha sa parasan sa atong Ginoo. Dili kini nato ikabaylo bisag unsang kabtangan ining kalibutana. Ug nasayod kita ngang salapi, dili gayud makahatag og katagbawan. Gumikan kay daghang mga dato nga nagpakamatay. Daghang mga dato nga anaan na kanila ang tanan pero walay kalinaw. Walay kalinaw, mga kaigsoonan. Unsaon pagkabaton og kalinaw nga si Kristo na mismo ang nagingon or ang Biblia na mismo ang nagingon. There is no peace, says the Lord, for the wicked. Walay kalinaw, nag-ingon ang Dios alang sa mga daotan. Ang tinuod nga kalinaw, mao nga nasayon ikaw nga imong sala, gipapas atubangan sa Dios o gihimo ikaw nga matarong, dili kini mahitabo pinagi sa imong maayong buhat. Tungod kay ang imong maayong buhat, hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Dili ka mahimong matarong atubangan sa Dios pinagi sa imong pagpaningkamot, makasasala ikaw. Mahimo ikawng matarong atubangan sa Dios kung ang imong sala mapapas ug masuluban ikaw sa pagkamatarong ni Kristo. Kung mapapas kini sa dugo ni Kristo, the good news is kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug mutuo ug musalig lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, mahitabo kini kanimo. Hugasan ka sa Dios sa tanan imong mga sala ug suluban ka sa pagkamatarong ni Kristo. Aron sa pagatubang nimo sa pagbalik sa Dios, pagadawaton ikaw niya. Dili gumikan kay gihimo nimong matarong ang imong kaugalingon, kundi gipakamatarong ka sa Dios pinaagi kang Kristo. Dangup kang Kristo karon higala ug ikaw maluwas. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong paguban kanamo sa among pagpamalandong niining takna ug among gipangayo nga nasabtan gayud sa mga tigpaminaw karon ang tinuod nga bahandi mao si Kristo lamang ug ang tinuod nga kalipay ug katagbawan anaa lamang kanimo o Dios. In Jesus name we pray, amen. Seed an apple tree in cocoons a hidden promise, butterflies will soon be free in the cold and snow of winter. There's a spring that waits to be unrevealed until its season, something God alone can see. There's a song in every silence, seeking word and melody. There's a dawn in every darkness, bringing hope to you and me. From the past will come the future, what it holds a mystery. Unrevealed until its season, something God alone can see. In our end is our beginning, in our time infinity. In our doubt there is believing, in our life eternity. In our death, our resurrection, at the last of victory. Unrevealed until its season,
something God alone can see. Alang sa dugang ng mga pangutana, mahimong motex kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.